Wani manok. So ambis kitay mo prank niya na. Ewan ko na walang manok. What's up mga gwapita? Welcome back to my YouTube channel. So by the way, this is your Koisnoy again. So if you're new to this channel, so don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa to ang mga trip karong panahona. Kasi naapat sa balay. So actually, it's been 2 weeks I think nga wala ko nakapag-upload og another video kay mura busy kay ko gamay sa ako ang gapilan ron nga reality show which is the Vlogstar TV. So hoping suportahan ko niyo sa Vlogstar TV, sa cable na siya, sa Pinoy Extreme channel. So wala pa man ang airing ana niya, murag puhon pa. Then we don't know what's our journey, unsa man jud ang tumatabo sa akong journey dira. So if ever maging successful o dili, it's okay as long as naka-join ta nga reality show. But way back sa to ang video nga buhaton karon no. Actually this is my second time to do prank. So nga to ang prank nga buhaton karon kay namami binuhi nga manok diri ron. So what I'm planning is taguon ako ang manok kay among bata diri sa balay kay hilig kay sa manok murag di siya mabuhi nga wala ning manoka. Baga per me niya murag excited kay siya per me mapakaon sa manok, mapainom og tubig ana ba. So we're gonna see if what his reaction if mawala ang manok dito sa iyang ginapuy di ba, nitingog na manok. So muna na siya. Then I don't know if maging successful or dili ron kay murag lisod kayo kay if ever no. I mean kay ako ang kamera dako siya ba. So wako kabawasan ako sa butang murag naglibo ko asan ako sa butang jud. So naan ako nakita dito medyo gamay nga space nga medyo ma-hide siya gamay murag pareha sa mga feelings ba hide sa ginagmay. So bitaw no wala na tayo ka ng daghagkuan basta lantawon na nato no kung maging successful or dili. So without any further ado, let's start it.
failed. X ang atong prank niya ron kay nakita man niya. Sko bright kay bata oy. So nakasala ako guys kay actually ako ata nito taguan dito sa podcast ina puro nga camera dito lang siya. Away sus. Gabig mga mata. Alam lahat. So muna siya. 20 watts yan. So karon ang bis siya ato ang i-prank. Kita man yung na-prank kay kabaw man sa asan ako gibutang. But anyway, sige lang. Napamay. Napamay. Ngayon nakitaan man to nimo dito. Ano ni ato mga dito? Ano ni ato mga dito? Nakadungog man ko. Nakadungog. Ikaw. Nakadungog ka sa? Ato ka na. Dahil nakadungog ko. Nakadungog ka kay? Lingkod bang ko din ano? Tapos, nakita mo ko. No, nitingog dito ang manok. Wama to nitingog. Ano? Pero ang tingog sa manok kay sa man. Aw aw. Hindi. Ay, kuno kay camera dira. Bitaw aw aw bitaw ang tingog sa manok. Long. Yeah, X. Sabot mo? X. Ano saan ang tingog sa manok? X. Aw. Long. Kanang ilo. Kanang aw. Iwo. Sa iwo. Ilo ba ilo? Di pa pala mo sabihan mo. Iro. Ilo. Aron. Ilo. Ito yung ano nakitaan man to ni nga kuan. Tablo bang. Kadungog gani ko. Ko man to ni tingog na manok kani ha. Kadungog man ko. Ano ni anak ko na. Patso na ning manukan ni uy. Pero di anak mo na. Kaya to na ni kuan na to na ni kana sabawan. Ito is. Ko ba tayo sudaan mo na. Sabawan na to ni di ba tibay? Sa yuti. Yung ikamatay lang. Paano patso na nato? Yeah, patso. Sabong dayon ihawon. Di uy ana makapagamatay lang sa patso lang nato. Baca na. Pakyon dali. Kuha tong kutsilyo. Dali isa. Tantang sa ni. Na di mo tangtang. Tipay ang kuan ang Misa. ayun sa ato yung kanon. Ano man? Ayun sa nato ano kay. Tipay ang bisang kutsilyo. Ayun sa. Tipay ang kutsilyo. Ato na ni patyon. Ato na ni patyon. Uy, mataga ka kamera ha. Ato na ni patyon. Pasa to kutsilyo. Ayun na. Alo. Nabuhiin ha. Ato na nang ihawon. Ayaw. Ano man? Di ambisa Ato? di. Ato na nang Asa ni, ihawon. Pala di na lumakit on. So bitaw no dito na nagtapos ang ato ang hay nako. Saon do dam palpak man ni dam. Palpak man ni. Boy ayo eh. Bansay magud siya oy. But anyway, at least di ba? Pero di paningot bitaw og takot ng kamera atong kuan dito. Nga kuan. Hoy pero to na sudan ron. Ayaw. Bitaw oy. So anyway, bahalag wa ta naging successful. At least gipaningot ko kay syempre ano lang patay kaliguan yun mahaw na tag-astin. So sige lang. Ang lami jud sa manok. Kanang sayuti. Nanay daw sili. Agoy. Kalami. So but anyway guys, so that's gonna be end for our video today. So ato ang prank kay failed. Failed as in failed siya but okay ra. Bawi ra ta next time. So bawi ra jud ta next one. So thank you so much. And don't forget to subscribe and like and share if gusto nimo and comment like kung unsa pa gusto niyo buhaton ni Kois Noy sa diri sa kinabuhi na to sa YouTube. Kinabuhi na to sa YouTube.
But di na natapos ang tanan. Oh, stay safe everyone and God bless. Bye bye. See you in my next video.